ikaw lang ang makapahimugso nimo gikan sa kahulugan. Walay lain na makasalbar kanimo gawas ikaw mismo. Isa ka bayani ang imong kaugalingon ang mahimo nimo. Ang imong gugma sa kaugmaon ay imong kusog sa pagundang sa kasakit ug ang imong determinasyon sa paglakaw sa dalan sa kalipay mo ay makayawi alang sa kahiusahan. Sa pag-angkon sa imong kinabuhi nga may kahulugan, ikaw mao ang nagtala sa direksyon sa imong paglakaw. Dili ikaw isalikway sa pagampo alang sa kaayuhan ug kalipay, sa pagampo, pagkonsulta sa imong kaugmaon o pagsuporta sa imong kaugalingon. Makabot nimo ang mga bituon sa langit sa kadasig. Ang pagsugod sa usa ka adlaw nga puno sa paglaom o kalipay nagsugod sa imong kaugalingon. Gani, dili maghulat sa hinabing laag sa laing tawo aron ikaw maluwas gikan sa kalistanan. Ikaw mao ang muluwas sa imong kinabuhi. Ang pagkawala og interes sa mga butang nga imong gigugma, usa ka kahigayunan nga magunahuna o magtunhay sa kamatuoran sa kinabuhi. Dili kini lantawon nga negatibo, kundi usa ka kahigayunan nga magpaulbos sa imong kasing-kasing ug gunahuna. Dunay mga panahon nga ang mga butang nga una nimo gidawat nga makapahimuot sa ulahi nagkabulag sa imong mga mata. Apan dili ini pananglitan nga kawangon sa pagkatao o pagkaluya sa pagtuo. Sa hinginutan, kini mao ang pagtudlo kanato nga ang kinabuhi adunay kalainan nga kinahanglan nato nga tubangon. Sa pagkawala og gana, atong masusi ang rason nga nung mahimo kini tungod kay nasayod ka na sa imong kaugmaon o kay naabtan ka sa punto nga gihimo na ang imong katuyuan. Kini mao'y higayunan nga makapahimangno kanato nga ang pagsunod sa mga pangandoy o pagtuman o pangatinguha dili sayon. Ug adunay mga hagit nga masulbad. Busa, dili kini panahon sa paghunong, kundi panahon sa paghunong sa imong mga binuhatan ug pahukom sa imong mga direksyon. Kini dili lamang usa ka pagkawala, kundi usab-usa ka higayunan nga magtanaw pabalik, magusisa sa imong kinahanglanon ug kahigayunan, ug sa pagunahuna, makabot ang pagbag-o. Labaw sa tanan, kini mao ang higayunan nga magkabot ang pag-ugmad ug pag-usbaw sa imong kaugmaon pinaagi sa pagbag-o ug pagsugod sa bag-ong mga pagtigom. Sige, mangluhod kita. Idoko ang ulo palayog o kay sugdan ta. Aniya na. Onod, bokog, bokog, onod. Onod, bokog, bokog, onod. Alubido ang damang bandiado sa atong
padsuyop sa aso nga giotot sa demonyo, ug atong sugdan ang atong panagtrippingay. Tripping, tripping, tripping. Kaluy-an mo ang kalag nimo, nila, niya, nako, og sila. Importante kayo nga ikaw magmantala nga imong kinabuhi adunay dakong kahulugan. Dili lang ikaw usa ka gamit sa kalibutan, kundi ikaw may kakayahan nga manghatag og kahulugan ug kahayag sa kalibutan. Ang kada adlaw nga ikaw buhi adunay dakong potensyal nga makahatag og kalipay, inspirasyon ug kausaban sa imong kaugalingon ug sa ubang mga tawo. Sa pagtuo nga ikaw mahinungdanon, mahimong mas ligo na imong determinasyon sa pagadpantis sa kabuntagon nga may paglaom ug sa pagatubang sa mga pagsubok nga may kasiguruhan. Ang imong kinabuhi makapahimuot sa mga tawo nga nahimong parte niini, ug ang imong mga hinigugma makakita og kalipay sa imong kalipay. Dili ikaw usa ka kahulugan nga nawala sa hangin. Ikaw usa ka kinabuhi nga may halaga, naglakip og kahayag ug kinaiyang ngayon ikal. Busa, pahinumdumi kanunay nga imong kinabuhi makahatag og kahayag sa kalibutan sa matag adlaw nga imong ginapuyo. Ikaw mao ang moluwas sa imong kinabuhi. Ikaw mao ang moluwas sa imong kinabuhi. Ikaw mao ang moluwas sa imong kinabuhi. Chulukoy, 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 chulukoy.